Asa ka ko ni ani manglibod ning ako ang kuan. Uy, kanang tokar. Ako baka ko sa kalsada, ngari baka ko sa kalubian. Naglibog yun ko. Pero ug ngadto ko sa kalsada, naka-pismas man pug ko. Daw mahadlo ko dito sa kalsada. Oh, pismas special do mo ko pismas pod. Uy, ngari na lang ko sa kalubian uy. Kay ako pismas, ngari na ko padong eh. Naa may tao di ay diri as kalubian. Kadaghan bag tao di naman pud maklaro ning ako ang pananaw sa daan oy. Paita gyud ani siging pisil-pisil tangad buhat di naman hinung takaklaro aning daan oy. Karon na usaha murag na may mga tao diri oy. Hala na agi mga tao karon na usaha kay tingali may na lang balitron kaniani. Hala di naman. Hala na agi di ay tao. Uy, libod! Nakoy libod, day! Wala di may tao. Uy, nakoy libod. Karon na usa, ha? Wala di may mananggot. Uy, karon na. Uy, wala na, duha kat. Duha man sila kabuok ang ako ang may na lang ni mahimong customer nako sila. Uy, libod mo din na, day! Dakoy tukar! Uy, day, darang ako ang libod. Balikan ta ko ninyo libod. Uy, aw ka nang libod. Karon na ako sa yan. Tukar pa pa. Wala, mag-t-shirt po. Uy, t-shirt kay mag-t-shirt ko. Kailan ka na karon? Oo, ako nang suwayan. Uy, mga tukar. Uy, pautang na na. Matay down, mana. Uy, down. Karon na usaha kay ako nang suwayan. Uy, kanino ka? You leave me, I will cry. Uy, nasa mo na inang ka? Kanangin maaral. Dot yun kayo. Dito kayo na akong tukar. Uy, di ba ang nangon? Uy, ilan mo puro utang. Uy, utang. Sino na tayo sa tayo? Di ba tayo? Parang nindot na na. Utang lang, utang. Nindot kayo tukar. Karoon na. Nindot ang tukar. Uy, ang problema lang ni Ani. Sila mabukhala. Kada siyang nabaka mo ikabayad na. Di ka na lang, naboy ka ba yan? Hindi ka pa. Bilang ay daon, ani ko tahon na to, ma'am. Kung ani siya, way daw ni. Usa ba? May daon na ba yung uso? Kung ani. Bartira lang, Oh, bartira. bartir. Pwede ba kaya nagtuba? Nagkasabot. Pwede. Nagkasabot. Usa ka ko kay Pag-usa man day ka din ha. mananggot ko. Wala mananggot. Kaya, Sige. Ako sa Oy, ikaw ang mananggot. Oo. Ako sang ibutang ni lang. Ako sang ibutang. Gani ko karon. Ala kay kanindot, na Karon na usa itukar. kay mananggot naman siya. Karon na usa. Mingaw, kay Mananggot pa among siya. dapit, wag itukar. Sakas ako kadali. Sakas ako diri kay ako ni sanggutan usa. Ako nagilgig ka ko nang nanagutan sa patuman. Sa kaning usurod. Uy, ayaw ko nanggot yung tao tayo. Kay abroad ko lang imong bana. Ano oy? Naman mo ka mananggot ya. Naginot ka na Bayo man magpapalaya. tayo mananggot. O baling duol ra. Mubura kay kubiha. Kaya ron ni mapuno na kusuglanan. Ako, yung pangahoyo na yung nasugod din. Yan. Ko man di ka sapatos man ako sa linaog ko kaya kung hubuon ako sapatos. Siya naman yung taon ka. Kere. Naog sa ko. Sige. Ma'am, musugot kag bartira ng imong baligya diha. Ako magintaon ko'y kwartas pagkakaroon, oy. Paita. Karon na usa ka nang ya kay kana layo-layo lang gamay kay murag wa ra ba ka naka-face-shield. Oo. Ang ra ba karon kay ang Distancing ang tayo, sa no? gobyerno. Face-shield yun. 2 meters na. Distancing day. Tingali man Distancing. lakot ang atong mga laway. Kanang unsa may imuhang kanang huna-huna niya ning sounds. Wala Ya. na, ibog ko ana day. Kay balik yung mingawa na mong lugar in taon na akong TV, amang. Bidaw isip ka sounds na. Butang ko, pero wala ko ikadaon. Di Kanang lang. bartir ako giingon. Oh, masukot ra kog barter. Unsa man puno imong ibabarter ani? Tanawaw sa lang na ako'y tanong din nga Christmas tree hapit ka Pasko. Na, wak na din sa ato Ay, Christmas di ko tree. anang Di ka Christmas na. tree ka nang wa na ko naibawi ka nang gikan sa dito as kinabukiran. Aw. Kanang pa na ko ani sa kanang mga tao na hibawi. Kana kay mo na murag mahal kayo siguro na karon. Karon ay akong O gipabalo. sige aton. Ngatuon sa nato ang manananggot pa paning uli. Paning uli pa. Nakos na ta. Sige lang. Karon na sa kay ang manananggot to pa maning uli dito Nahalata. Kaya nga tuon na to di sa ila kung ang sa kay ibartir. Makita ang dinero. Kita ning sa ibartir. Unsay partiron.
Unsa ba din ang inyong lugar din si Aya? Hoy, kalapukan kini day kay wa man in taon may kwarta kapalit og lote no. Oh, mo di ay. Malamba kita ni. Kadugay pud atong tiguang o nga pang paak na malangkos mga tagnok oy. Naamo ko siya ibarter. Grabe bang langana kaayo oy tingali man hinaw nagbiyaan ko ni karon ngadto ko sa manananggot eh. Kay mo palit siguro to. Apa mo din na day, ma'am? Oh di na. Nagpaabot in taon kamo di sa ako. Layo mo gud day, lapo kaayo. Mura man ni og kanang diingon nato siguro ng kalit ra magsulbong. Naraman ko din Ya ha. karaman di ay sa tubangan. Naningid man lang ko ninyo nagpaabot din taon. Unya, niya na ang Kung akong unsa man ang imuhang ibarter sa ako ang abi ni mo day, kining among trabaho din mga dato ning mag-order ning mga dato. Matagpad ni tag 10 pesos ang pag-ibot, paghakot 10 pesos. Kinsay mga dato dihang magpakuwag Bermuda. Among Bermudahan. Mukuha din mo ni among makwartahan. Kung musugot ka, kanila ay among ibarter, ma'am. unya kay wa man ay sud, di man wa man ay sud sapat. Ipati ay ning anak naman nakaran. Isud pa ni sa ako, uy, rumadaghan. Ug balik lang tayo ha. Karon na sa kanang suwayan mo. Nao? Da, tuan na lagi. Mo na yung kabihagan. Sayawi usa kay para makabarter ka. Na kung mayo kay ka mosayaw ako ni pabarteran. Na, Indot ta mo to kara de. pabaw. Kana. Panaw sa camera. Ako na paggon kay kana siyang Paong mga musayop. kuan, lobat. Ay, unsa man din na si Nang, muuli na lang siguro ko kay di ko mo pabarter ni anak kay sagbot man na uy. unsa man din ang gipili nga barter. Na alkansi ko kay kaning akong sound mahal kay nilibo ka kana. ni imong panginabuhi din. Why ayo na kay ko anak kana siyang sagbot ra na di ko ni O anak. kato pa. Di ko ni anak. Di na ka musugot nga barter. Di lang gyud ko mosugot nang. O sige, bye. Ug mauhon man gali na. Ay na magpakita di libod-libod anang way gamit di na. Di mo. Sugot kay barteran una. Pabay, tinalong bata ka. Di man mo musugot eh. Barteran eh. Sagot ni mo mo ni panginabuhi ini na kita. Di ko masapol. Ay na balik. Kakapoy ba nino maglibod-libod musugot pag barter na karon din na hinoon. Unsa may nang mo tuya. Di ba to mahadlaw kog patay kitigwang na ko. Og tigwang ko mapriso ba magkamatay ko ka. Ato ko prisuan gata ko. Pintay ni mga tao. Let's ni mga yawa ni palibot-libod nila mga tukar kung gamit di man nila maka. Bakit? Wala pa nang hindi na ako magbalik-balik din eh. Agad-agad na lang pautang nagbartiran. Uso man ka na bartiran. Bartiran ko na nilang ngiti. Bartiran. Naubos na magpapito ba? Dahil. Oh, ikaw, naulag na nga ako sa may tuyo naman din eh. Sige ka nagbalik mananggot ka. Pila na yung mananggot sa kanya. Ang bigani mo ka. Sundan. Nag-unsa man di mo din eh. Oy, kani man nanggot tirang kay ni usa tuyo ni mo din ha. Dai, Mananggot ko des ako ang lubi. magsige ka lang ka balik-balik mananggot aron ka makabalik diri. Kapaniid sa akong kapobre. Kaya nga, sanggutan na naman kinahapon na kayo. Ah, oo na rin bangtag. Ini kay Nana ba tong body din na libod-libod ini pautang? Doon sa mga Wala ko makita yan. magbartir ko no. Bartiran ako niya ng unsa dia dili na mapud musugot. Mata hinog ni Puay luwala ko mo uli ron di ko maka. Murag hinguli naman tingali ya. Uli na. Oo, hinguli na. Mananggot ko niya, wagi utako. Agi lang tay. Mayroon ko din taon nga uli na. Ang sa bagay mong tuyo. Malanggot kasi balik ang pagpatay no lugay. Bawa ka man suba pag inom ha. Wala malanggot ako kani atong kalubian. Ha? Ha? Ayaw na malanggot ni balik ang kalubian kay Hello mga kayot-yot. Thank you sa pagtanaw sa among video. Bye. Bye.